Lagot jud ko gahapon eh. Surot jud akong dugo ang best friend akong uyab. Ang dito kong uyab eh kasabot mi dito mi sa among kitaanan magkita. Ano dito mi siya sa kong best friend? Abuto mo kong best kay mo ari ba to siya nana to siya mulaag siya diri. Ako to pa explain nun nganong unsay rason nga pagkakita ako perti nilang lambing-lambing sagpa-sagpa ang ilang girason niya wala ra. Abuto. Siguro. Besh! Oy, Besh! Jesus. Oy! May bunta ba? May bunta, Besh. May nun, abot ka dali. Mag-chika na sa ta, Besh. Uy, pwede mo dayon, Besh. O, dayon, Besh. Dayon sa... Dali. Ling. Uy, Besh. Storage kay gahapon, Besh. Uy, nawa isog yan. Siya na. Besh, kay nasakitan jud, nagdugdug jud akong heart. Wala, Besh. Uy, ayaw yung ko basula na, Besh. Uy, kabalo ka na ako, Besh. Naghigdar ako sa itong abutanan dito sa payag, ha? Ni kalitrag sulod niya ni ana siya nga wa siya ka-taxi mo kay nalupat iyang cellphone. Wala, uy, niya. Gusto ko Nalupat ko, Besh. May naabot siya sa imong area. mo galing na tingnan ko yun ni Adto. Manyakis jud gito kong uyab. Niya sa naman ron. Gusto ko katang buwan. O, kay wa na may sudan. Kabaw na biya ka na, Besh. Lapad kinin sa buwan, Besh. Ako nagsugog buwan. Ambot, asa na sa garo to siya paingon na tingagi ikog. Siya to nanoktok, ikaw manday ito niya. Ay, basi ka pa ingon na to diri. Na-traffic ra guro. Ako tong watu-waton ron. Basi kasikad ra. Sige, mag-hikay sa ko bisya, ibilin sa tika diri bisya kay ang ikaw to kay magsubang buwan kay nag-utang man sa ko bisya. Besh, uy, ikukunin mo, Besh. Ay, bakit kay ayaw na diri lang ka kay. Nya bisita biya ka kay kung kuan luto na sa kanon tawag gunti ka nya maabot siguro to kung uyab siguro magdanan to buwan bagim to dito sa kusina. Diri lang ka ha. Diri lang paabutan jud ko Sige, diri Besh, bisya. Diri lang jud ka bis. Sige. Yabang! Yabang! Papakini sa kutis! Papadakos manoy! Sus, kaya nahalin akong yabang eh! Sus, pila niya akong gituik-tuik na balay diri wag ko nahalin! Sus ko, napakoy barkay ako di hurot anik palit! Sus, busog mang gurugan eh! Ata di, oh man yung namalit jud ari ako pupikas eh! Yabang mo niya! Yabang! Yabang mo niya! Yabang! Sana boss! Ay, boss! Pwede yabang boss? Yabang nga! Oh, yabang boss! Awas oh! Kaya hati kang ka! Wag kay buwad ha! Fresh pa kay! O yabang ko ni boss! Anong na may buwad niya? Nain. Nagkulang-kulang na. Asus fresh pa kayo ni fresh pa ni si mo uyab boss. Hay fresh. Fresh pa ni si mo uyab boss. Kana fresh nga naara man na dito sa tindahan ng fresh. Asus boss, ada kuha lang ani boss kay sus pitin ako tuk-tuk sa balay boss. Wa budyo na malit. Pero ikaw na sugatan boss. Pila ka din. 30 ka kilo na boss. Subuan nga gisugo sa kong uyab nga. Buwan ra ba to yang burrito. Daw ako siya katry ani uyab bang. Asus boss, magisudisod pa bang palit dito sa unahan ay buwan. Na ko diri boss uyab bang. Pila bayran ko ni 140. 140. Yate. Piso ra man ni ko kuan dila utang mo lang ko. Na ayaw gyud boss. Kay siling nga bitaw ta. Di ba ada atong kagapuyo to ilang kuan ato ba? Ilang andot. O boss, ato ko andot boss. Oh. Ada na sa ko ilang karyo. Na di kami ko kapuyo. Sus kapuyo ben ako panguha ni boss. Ay balaka kay. To ako kwarta dito, tagaan tika. Ibala lang ko piso. Bala sa piso boss, bala piso. Awan 40 40 lang. Pangano boss? Lang to nang gani imo ang bulinaw. Fresh pa kay na usay nga ani. Fresh pa lagi kay na boss, fresh pa na sa mong uyab. Sus, kapuyat to hana. Pwede ba napukas sa kong agian sus piso ra gihatag. Saya nga sa kong uyab pag piso ra gihatag. Kansiya na ko ani ay. May tao. Oy! Shh! Ikaw nasaan? Lagi ako ang balay. Isuray ko sa kong Besh. Uy, ikaw atuan dito sa kusina ko kay galuto. Ay, ko Tuwas kusina? Tuwas kusina. Kusina di ari dili ko dili mo di. Pasaylo na ba ko ikaw na hinungdan na di ko ganan magguba. Siya di siya lain mo di ay. Nagduda siya nga nag-uyab ta. Ay, nag-uyab na. Kana siya. Kabaw kasi lusa ka na sa una ka na. Dili na ko ganan. Hamis lang dito ka kami. Ay, hapon mo ay. Si Artia. Mukha og gani kuan. Uyang bang ulami ko. Di mo usa mo ta kakuti si imong kuan. Kakini si imong kutis sa wala ni kay. Makulubot ana ay. Ay, paulubot. Ay, sa lubot. Samang ka. Gipalit ko na ito. Amo tong tawanan gablig gani maulubot mo. Kasi kung sa kanila. Wala mo ginatag sa akong Besh yan maulubot. Wala oy. Ibalik ka sa Artia oy. Kapon eh. Hindi ka ba? Ay, sorry, madunggan tas kung uyang na. Atos kusina, agi akan. Ato ana kay kaniya na to pinaaki. Ay, mo ani ra to. Ako rihatag niya maabot to. Layo kay ayaw kuan. Sikit ako kay. Siya gagikaon ka diha nga naaron ko sa layo. Kabalo bitaw ka kay 30 minded kay to.
daw si Bish na Sa ako. dirty minded. O dirty minded niya po hindi na sa punan para mawa ang dirty. Kapilaran na, libyuhan ra. Ayaw, Mawa ang dirty minded. social distancing. Sweet, nausan ng taong ka diha. Dali na oh. Uy, nalam dahil kong sweet dahil. Wait lang, sweet ha. Kaya ko sabi, kay kayan ang kuan, nilungag na ko. Mana, naluto na kita ni. Nalag kita na. Uy, di ba sa mo? Uy, sweet. Tangka sweet. Pero sige naman sa kagikit-ikit ko akong besh. Ikaw pero okay yung gisuko ni mo. Saan man Oy. ako? Saan eh? Ako yabang. Yabag. Oh. Lubog sa yawa na eh. Ayaw ko sa yawa. Kita na ni ko lubog. Wala oy. Ako isaw mabuwan. Siya mawa may buwan na nanaroy nga wa may buwan. May buwan. Kaya nga no, nagdadali ka kinaari kung besh kay. Di ko. Ano sa tawag ka? Kung siya. Lawa mo.